Gidagsang sa libuan ka mga deboto ang traslasyon sa itong mga Nazareno sa Cagayan de Oro City, Biyernes sa kaadlawon Enero 9 ning tuiga. Human sa misa sa St. Agustin Metropolitan Cathedral, gihimo ang traslasyon sa mga kadalanan sa syudad ug natapos hangtod sa Jesus Nazarene Parish. Makita sa video ang kadaghan sa mga deboto nga misalmot sa tinuig nga kapistahan sa itong mga Nazareno. Nag-human barricade sab ang mga pulis palibot sa karo nga gisakyan sa imahe sa Black Nazarene aron malikayan ang posibleng kakulian atol sa traslasyon. Gibana-bana nga naa sa 20,000 ka mga deboto ang miduyog sa traslasyon 2026 sa Cagayan de Oro City. Kini ang pinakadako nga traslasyon sa Mindanao. Inguni ni sabang sitwasyon sa Tagum City, Davao del Norte atol sa traslasyon. Gatusan ka mga deboto ang misalmot sa posisyon. Gigiyahan ang mga deboto aron dili magkagubot. Nagpahigayon una og misa sa Parish of Christ the Eucharistic King. Ang pagsaulog sa kapistahan sa itong mga Nazareno ay gihimo ang traslasyon padulong sa Sagrado Corazon de Jesus Nazareno Parish sa Barangay Apukon. Ug sa Davao City, daghang deboto sab ang miduyog sa gihimong traslasyon. Gisiguro sa Davao City Police ang seguridad sa mga deboto nga misalmot sa traslasyon sa syudad. Kaya nga ito ang City Director, Ma'am Police Colonel Manang Caracas mo aray is kanunay yun monitor sa atong area responsibility mo ato ginay siya sa ground, no? Personally mo ato ginang ato ang City Director sa tanan nga event siguro o mga pagadausan sa kapistahan sa ato ang Apong Nazareno to check personally kung unsa pay mga kikinahanglan sa ato ang mga tao ma'am no on the ground, kung mas kailangan pa nga dagdagan ng tao, dagdagan sa ato ang City Director. Gilauman sa kapulisan nga hapsay ug malinawon ang traslasyon karong tuiga. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.